Mga viewers na atay paminawon usa ka pastor nga nagwali nga ang bautismo kung bunyag dili makahugas sa sala o dili makaluwas. Mao ni ang iyang pamahayag atong paminawon. Kung maghisgot kag literal water, unsa may mahugasan sa tubig? Makahugas ba og hugaw buling ang tubig? Yes, makahugas. Asa napitang na buling? Buling sa atong panit. So, ang water gamit kayo na siya pang external cleansing. Kumayon kag external cleansing panggawas. Maligo ka, manglugod ka, tangtang imo ang buling. Ang water, kung pang-external cleansing siya, sa ato pa, dili siya makahugas sa sala. Ang iyahang pamahayag mga viewers, kung magisgot og tubig unsay gamit sa tubig, insakto sa literal nga senses o pagsabot. Kay ang literal nga gamit sa tubig, panghinlo man gyud na siya. Apan ang bunyag ginamitan sa tubig, apan ang espiritual ang katuyuan. Ang tubig usa lamang ka symbolism, rituals, ceremonials, apan ang epekto niini ngadto sa kalag sa tao. Ato daw ukbon ang Biblia kung tama ba ning giingon niya nga ang bunyag dili makahugas sa sala. Kay ang bunyag gituuhan man ni sa Katoliko nga makaluwas ni siya, and therefore makahugas sa sala. Niya ko'y basahon mga kaigsuonan sa pamahayag dinhi sa Biblia mismo sa 1 Pedro 3 atong basahon. Sumala dinhi ato ang mabasa nga nagaingon dinhi, mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon, di naman tayo noon kalitok kani, mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga si Noe naghimo sa arka. 8 lamang katao ang misulod sa arka ug naluwas sa tubig. Ang hulagway niini diha sa bunyag nga karon nagaluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa saad nga gihimo ngadto sa Dios gikan sa usa ka maayong konsensya. Ang bunyag nagaluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. So klaro kayo mga kaigsunan nga ang bunyag nagaluwas kanato. Pero ingon ang pastor, dili kuno makahugas sa sala, kundili sa buling lamang. O kini gikontra niya ang pamahayag ni San Pedro nga gisulat sa 1 Pedro 3:20 mga kaigsuonan. Kay giklaro man nga ang bunyag although gigamit ang tubig apan dili kini pagtangtang sa buling sa lawas sama sa gisgutan ni pastor, kundili sa kaluwasan. Ang bunyag
ang intention, ginamit ang ceremonial, ginamit ang ritual nga tubig, apan ang kalag, ang espiritu mo'y tuyo nga hinluan aron maluwas. Mao kana ang atong reaksyon. Daghang salamat. Mayong adlaw kanaton tanan.